Hi guys, yes for today's vlog mga kabelbel. Guys, kabelbel daghan pa kayo. Actually guys, kani nga vlog dili sa mi magdrama guys. Kaya ako karon magdrama ko sa akong kaugalingon. Bitaw. Ang kani siya guys, actually it is September 2024. Yes, actually guys, akong birthday September 26 yun akong birthday. Pero na-miss ko guys, kaya di man ako gusto na ako i-vlog, kaso lang kuan lang karang na-miss ko ba sa Chloe ni Chloe. Wow! Si Chloe kay wa ko na-expect guys ba nga mahatag siya ni nga gift. Ako na istorya guys ha nga nakapad siya ani guys. Actually guys na siya kwarta tagaan siya everyday sa iyang eskwela og 50 pesos. Ug ang 30 guys, savings niya kahit na siya kuan bank account. Ako siya ikuhaan guys para makatunto siya savings ba mo na akong itulo sa iya. Na ang 20 pesos iya hadayon. Then dili din siya matan sa iyang snacks kay iya daw ginasave kay magpalit daw siya ani. In 12 days nakabuo siya og 250 ug nakapalit siya ani nga bulak. Grabe ba? Makaygutom na. Wala man. Ang akong gikaon lang ako ang lunch. Ay, ang iyang balon rin gikaon guys. Tungaon niya sa recess, tungaon niya din sa lunch dayon yung tungaon niyang balon. Kung nakapalit siya ani. Wow, abising kay guys ba? Ako na-expect na hatagan ko niya ani nga gift. O diba, Chloe is 10 years old. O diba, bouquet. Sige nga siya, insay gusto pero ako na-expect niya. Mahatag siya. Mama niya yung ginatag guys, bouquet. It is the worth of 250. Diba? Mahal kay guys, yung gihatag sa kuha. Ano gihatag mo sa kuha na? Nana, mantika ka pala. Wow! Diba? Siya nag-video na ako guys. Kanang di ko makakuan ba kay siguro sa 10 years old si Chloe, iyan akong ditagi nga ni sa akong birthday. Amot lang sa uban ka mga bata ba kung nakahatag ba sila ingani silang mama. Pero si Chloe nakahatag siya sa kuha. Pero hindi ko na-expect na tagaan ko niya flowers sa akong birthday. Tsada pagod kayo oh. Actually guys, ako nga stress sa inyo ha guys ha. Kay kanang dito yun niya gidala dito sa akong trabahoan guys. Siya rin nagpalit ani. Nagpahimo siya sa mamaligyaay. O bulak nga ingana pa siya guys o nga agpa sa auntie kay si mama mo out na o man yang kuan kaya mo surprise actually gi-surprise ko niya September 23 grabe ka advance so nalipay ra gyapon ko guys nga nakadawat og flower di magaguston ka ako kanang flower kay pagkaon kay makaon na niyo ba kay kani siya kay makuan mo siya mawamalaos or mawala ra gihapon iyang mga iyang kagandahan na surprise lang ko, na amaze lang ko sa iya ha, kay naghatag siya og flowers sa kuha. Wow! Sweet kasi Chloe sa kuha, di ba? Oh, ikaw ba kuan ani nga mahal kayo? Oh, di ba? Thank you nak sa flower ning gihatag sa imong birthday gift para sa kuha. Salamat kaayo. Wow! Actually guys, tapos siya kanin siya nag-effort siya guys atong February ni siya gihatag sa kuha. O diba, nag-import siya gahatag sa kuha. Una po siya mga message oh. Dear Mama, thank you kay gipadako ko ninyo og thank you for making me happy. Wow, una po siya mga design guys oh. O diba, mga design niya. Oh, grabe ka effort si Chloe guys. I hope guys nga siya ayang pagdako di siya mautro guys. Una akong handom nga di siya mautro. Nagkani siya, thank you kay nak ha, nga grabe gyud yung effort sa ko anak nga naghatag kag flower. Og thank you so much sa mga nagtan-aw, sa suporta ninyo tanan. I hope nga wala mo sa sumusubabay sa among vlog. Og thank you so much.